So dito namin sa korte mag-abot. Kung doon na siya tinood nga ipakita, doon na po ko'y tinood nga ipakita nga sakto. Mao na ganang iyang batasan, magkasapi dito siya. Nga iyang naandan, hadlok na ng tao, hadlok ang mga media. Distansya na lang ka. Sa imong pagkakomentarista, ubay-ubay na sab ka mga mayor. Ang niagi, no? Unsay explanation nimo ani nga unang-una, di ba, si suod mo ni Emano pero giabot ang panahon nabirahan nimo sa isyu. Okay. Tapos dito ka kang mayor Oka. Okay. Nabirahan na pud nimo sa isyu. Mayor Klarex. Oh. Nailaman nga suod mo. Suod gyud tanan. Uban mo kampanya. Usa sa mga ga-endorse. Endorse. Na karon nabirahan na pud nimo sa isyu. Unsa explanation nimo? Kana si Zaldy Ocon balimbing man na. Dito man na kung asa sa pwedeng makapahimulos. Kung asa sa pwedeng makakwarta, dito na sa mo pabor. Mga kaistorya, yung tumanon, local law, national law, ang inihilang sa akin. Dito man na kung asa sa pwedeng makapahimulos, asa sa pwedeng makakwarta, dito na sa mo pabor. Okay. O sa'yo mag-explanation, ana. Salamat kayo na, Brother RD, ngayon mo nang kipangutana. Unang-una, gusto ko lang ipaabot sa mga katauhan. Before ko na himong komentarista, medyo man ako. Natay code of ethics, natay mutu, natay role as a journalist. Kung maghari ang pagkaamigo, magsakripisyo ang mga bugang-buot ng katawan. Hinumduman ba yan na ito, nga naatay social contract sa katilingban. Although watay gipirmahan nga kontrata, pero sa ngalan nga sakop sa KBP, nakay license, nga mudala, tungod kay ang microphone, it will reach under the Parklang barangays. Just to touch the hearts, mind of our people, the listeners. Okay. Kung naay mga isyu, Brother Ardy, akong palabihon ang akong profession as mediaman kaysa atong panag-amigo. Kita amigo, pero kung imong timbangon, daghan ang mag-ilaid. Sa panahon ni former Mayor Dongkoy Emano, ang tinood lang, pinaka-the best nga amigo, si Dongkoy. Nagbisiklita ko sa Agora, nalabyang ko ni Dongkoy, dako kayo ang trumpa. Kami nun sa igihimo, natingala ko, kinsay mitabok sa dalan, si former Mayor Dongkoy Emano. Okay. Giyatuan ko dito, idol, nanong na ang kamandiha. Kita ka? Grabe kayo, taksing kayo ba? Nga, sahay, mahumagkaon, paniod to, magprograma ko alas abuntag, manawag to. Idol, dungang kita paniod to, ubani ako. Ay, amigo. Tanawa, akong among pagka-close, musulod ko sa iyang opisina, diretso, nanay order niya, pag-abot ni Zaldy, so diretso. Pero mga barangay captain to asa gawas gihit gapaabot kanung saan niya tawagon. Anong gibiyaan ko? Dili ingon nga ako ga traidor. Iuta to. Naayuta nga gipalit gibaligya ang mga tag-iya. Gibaligya og barato. 80 pesos lang metros kwadrados. Gipalit sa siyudad gihimong doble ang presyo. Gihimong 160. Zaldy, kung komentarista ka nga tinuod, naay dokumento ipadala nako. So gipadala. Pagbasa karon nako, grabe na amang yun. Miadto ko sa bangko, gi-check nako. Ang gikolateral ang tibuok yuta tanan sa Cagayan de Oro. Nag-loan sila og 100 million. So sige silang pamakak nga walay loan. Kaya protocol man na ihatag ang issue sa station manager. Sila mag-analyze kung ato bang ipadayon. Ingon sa manager, Sal, nako, pagkaugma na. Pag binanatan mo ito, talagang magalit si former mayor si Dongkoy lagi. Si Brother James Hadorme. Yeah. Siya'y nag-ingon sa ako, Sal, pag binanatan mo ito, aalis na ako dito. Pero, gibanatan ko man na. Ala ko, si Sir James. Nasyak ang Cagayan de Oro. Di pa mo too. Di pa mo too, permero. Pagtoo sila gabinuang ko. Dabi kay pag-trace karoon nila na amang yun. Gipirmahan ni Dongkoy, girisen! Sa opisina ni Dongkoy, kanusa! Hindi sa dokumento, September. Di ang dokumento, gipirmahan niya mga kaisunan. September 20. Unsang orasa, alas 8:25 sa Tundag, 15 ng tata, iyang sekretary sa City Hall, mga kaisunan. So anita kang Mayor Moreno, tulo ka kampanya, tulo ka eleksyon ang among gipanag-uban. Noyri ka toib. Oh. Ako ang last speaker kada eleksyon. Oh. So grabing closeness na mo. Pangutana nga nung hibiyaan man ako. Tungod sa ayuda. Akin yung bago pa. Bago nga ayuda. Sa ayuda. Okay. Kaya nga naman, nanawag ang mga tao sa ako. Just, kagawad pa man ko. Sa man kagawad nga ang ayuda o yung magkadawad. Kuman na na po sa City Hall sa akong opisina maglinya. Kung binu. Mo ito nag-special report ko. Kung gingon nga, di ninyo ayuhon, di matagaan ng ayuda ang mga tao, maglasong ko deskonsiyo, ibulgar ko na. O mga inaktima na, di nag-special report ko, mautugibanatan ako sila. Kung sa resulta karon di, sa finding report sa ad hoc di, na ay tinuod nga binuang. Pero kung guilty ba sila o dili, wala tayo labong ang korte lang. Nung miingo man sila karon nga, amba ko maglukso-lukso ko, milukso ko tungod sa katauhan sa Cagayan de Oro. Kay dili ko gusto nga mabiktima kamo. Kaya ang inyong kwarta, giluto sa ko galingong mantika. O, anita kang Klarex. What happened? O, kang Mayor Klarex, kumpare na ko. Best friend na ko. Oh, best friend. O, grabe. Nga magtapan mi, kunit-unitan pa akong paa. Pero tungod lang atong isyo nga naakaroon sa korte. Di ko na lang itando ang isyo nga nasa korte. Wala mo ko na masangil nga tinuod. Nangutana lang ko. Ikasuko nila. Munalipay ko nga ilan ang didala sa korte o pasagda na itong korte nga mo decide na pero wala na ako personal kay never nga nangayo ko kwarta sa ila. Walay kwarta involved? No money involved. Okay. Gani si Moreno hindi pingin na magkaingon nga nangayo ko project no ibig katuig na mo pagkuyog wag yung project yung pangayo anak bisag isa. So isip mo sa ka commentator unsay maingon nimo nga imong ligasiya sa dakbayan sa Cagayan de Oro. As a commentator sa ta, Hindi na kumalimtan, ligasiya siguro nga atong ikabilin. Kining akong panultion bitaw, nga bisag asa ko makita ang mga tao nga magkailamingon, ngit-ngit pasalkitran, itong pasanoos. Mo'y lang insulti. Branded na nga. Branded na nga. Si Zaldy Ocon din ang nagkikan. Pila katuig ko nga nahimong #1. Pagka city councilor na ko, nawala ko 11 years. Gihire na po ko utro sa the same station na 6-month time. Pagbalik na ko sa 2018, nahimo na pong #1 ang maong station. Tumining na yung mga tao kasunod na to. Gusto lang po na ito masairan, yun sa nimo pagtabok from radio industry to politics. Alright, okay. Una sa radio industry, wala ko maguna-una sama sa akong giingon nga magkomentarista ko. Wala. Kalit lang may abot. Kalit lang. Muna po ka sa politics, wapod na ako nagiplanong ang magpolitisyan ko. Kalit lang may abot kini. Okay. Pangutana, nga nung nakakonect man ko, ingon ani. Ang akong station manager, si Sir Bobby Mundo, iya kong gitawag one time. Ingon niya sa, ikaw o ako, empleyado sa kumpanya. Mabot ang panahon nga isuka na ta. O mga lungkoy ta, mga tiguang ta, nihiwa na ta. Kaya nga naman, empleyado na ta. Ingon niya, before magpiyong ang akong mga mata, gusto ko nga himuunta kang tao sa Cagayan de Oro. Ang imong pagka #1, na-appeal ko na lahi, kaya ko man imong manager. Pero, karong eleksyon, dagan sa public office. Kung si daganon, sir, city councilor, unawa ko igagaw. Wala ko ikadugo. Wala ko ikorta. Ingon niya, dili. Ang imong igagaw kwarta nga gipangita ang mga tao nga naminaw sa imong programa. Ug di lang kabinuangan mo daog kag yon. Kaluoy sa Ginoo minagan ko 2021. Hapit ko makadaog pilde. So ang balaod sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Once gikan ka og mapildi ka, mudagan ka mapildi ka, di ka nakuhaon. Pero gidupan ko sa akong manager, Sir Bobby. Gitawagan ko, balik. Programa na pud ko. Okay, sa pagprograma karon ako, #1 na sad. Hapit ng eleksyon, maingon siya, Zaldy, karong eleksyon dagan. Ayaw ka bala ka nga pildi ka. Hinamdumi, diyan ako nakuha niya, ingon siya, failure is the postponement of success. Siya nasulti sa ako. Si Sir Bobby. Sir Bobby. Okay. Pagdagan ako sa return about sa 2004, hapit ko mapildi. Daog. Ano man? Ikapila man ka? Ika-12. So, muna na yun, sa 2007, dagan ko, #5 na. 2010, dagan ko, Vice Mayor. Si Klarex ang akong mayor. Grabe ka close lagi na mo. Lagi. Oo. Siya ang akong mayor. Daog mi sa bukid tanan. Sa mga buto, ukon. 80 ka barangay daog mi. Pero 81 nga barangay pili. Ang barangay basuran. 2013, return about ko, gikan ko sa Amerika. Okay. Ikuha ko ni Moreno. Moto nga, nahimo kong number 2. Okay. 2016, number 1. Itong 2019, moto nahimo kong number 4. Now, daghan na mga madungog na ko. Unsa ko na yung nahimo ni mo? Mga kaistorya, local o natin ang inihilang sa This Istorya Ta episode is brought to you by Ray Talimio Jr., Aldrich Paul Lineman, and R&J Pharmacy. Madungog dako mga kumbaga mga bashers nimo, mga detractors. Unsa kuno yung nahimo nimo? Sabay mga legasiya. Okay. Nga nahimo ni radio commentator Zaldy Ocon, nga nahimong counselor Zaldy Ocon, sir. All right. Kini mga ako mga pinangga katungod man gud na niya labi pa kay at that time public official ko. Yes. Katungod nila mo pulikat. Okay. Mangutana. Ako kanang girespeto. Ako lang i-address ilaha. Atuan ninyo ang record sa City Council. Tanawa ninyo kung naabay session nga mapaltas ko pag-appeal og deliberation. Bot pasabot kung unsay nakita nako diha sa konseho nga angay nakong suportaran nagasuport ko. Not necessarily nga ikaw imo author. Kay walay ordinansa, walay resolution nga ma-approve kung dili uyunan kini sa tanan. O kanang resolution ordinansa nga naga-approve si Zaldy Ocon usa ni ana nga nagparticipate. Usa ka sa naghimay-himay. Naghimay-himay ni ana. Okay. Ya muguntod gyud sila kung unsay akong nahimo. Ang Ipunan River perting Ituma. Lubog basta nga lubog. Sa second term nako sa Moreno administration. Nag-organize namo ang task force Mina-Mina. So pila ka tuig nga operation, halos isa ka tuig nga operation ni Zaldy Ocon. Tanawa sa nahitabo. 1 year after, mitinaw ang Ipunan River. Buhing saksi ni ana, bisan si former Congressman Tinig sa Raula, gitawagan ko, Zaldy, salamat sa maong ligasiya. Ako mismo nga mayor, wako'y nahimo ni ana. Ang maingon karon ng mga baser nga wako'y nahimo, way problema. Ako silang respetuhon. Pero dirita karon isip, usa ka friend, kinsa si Zaldy Ocon. Kung hisgutan ta ang friend, grabe si Zaldy Ocon pagkamaduluyon. Grabe pagkabanggay galaon. Okay. Kung may mo lang, kung unsay ako ikatabang sa akong igsoon, buhaton ko na. Di na ko kinahanglan nga pangutanon unsay katabang na ko. Pero pag-abot po na ako sa microphone, lahi na po na nga istorya. Ang akong pagkakomentarista, gilahi na ako sa akong pagkamagitabangon o pagkamaluluyon. Kapag ka wala ka na sa radyo, kinsa si Zaldy? Normal. Ordinaryo kayo. Kasing pagtog, kasing kita, gapon. Wala na. Wala na. Dili na. Wala, dili na. Git-git ka pa sa alkitran. Halos din ako makatingin. Isip sa katrabaho, sir. Ang ako lang nga, di lang yun mahikaw sa ako. Mau ba? Ayaw yun pag-ingon nga maglikay ko, isog na. Dili na mau. Kaya akong giingon nga, ilahi na ko akong trabaho. Mas pinangga po na ako ang akong mga katrabaho. Di ba giagi po kapag ka station manager? Miagi ko. How did you treat your people? Ay, grabe. Grabe. Akong seldo. Kung mahimo, salary na ako. Kung mahimo, ipakaon ko na ka na. Iloon, magpakita ka nga respetuhan ka, pero respetuhin sila. Kung mamali, ayaw kasab istubangan. Ayaw pangasaba daghan mga tao. Kasabaan mo on air, mangilad kayo ka na. Na ako'y kurta, ay mga unta. O, di, nga naman, di, yung sir, yung nani, di, ay banding-banding. Banding-banding, importante. Nga, say, mga ligo ta, yung nana, banding. Pero pag-abot sa programa, di, akong mga saba. Ang kana. Di, yun, akong mga reporter na ko. Mayroon ko, while ga program ko, yung naning buhato na to. Kaya dagang mga tao galin niya, reporter, way mo uli, di, sa gawas. Entertain na ang mga problema sa mga tao. Siging, sino atay, aw, kita ka. Yung nana. By the way, kining balay. Nako, intrigahan ko, ani, brother. Imong gi-open, sige, ato na isikutan. Gintragahan ko sa akong balay. Kaingon sila, kung walay kwarta si Zaldy, awan na niya gikuha yung milyon-milyon nga balay. Actually, ang akong balay, prangka-prangka, na ay record sa assessor's office. Gianihan din, gi-assess. 10 million raman. dili ingon nga 20 million, 10 million ra. Okay. Unya, pangutana, pila may loan ako sa pag-ibig? 6 million. Pila na lang 4? 4 million na lang. Unya, pila ka tuig nga nakonsyal? 15 ka tuig. Di ko makatigom. Pila ka tuig nga nakomentarista, sir. Dili ko endorsement. Endorsement pa ni ana. Unsa naman lang, muna siguro, di na lang ako katubagon. Siya, maingong ko nga, okay, atos pag-ibig, tagaan tamong authority, bulikata, pilay akong utang. Itong pandemic. Isa katuig ko kabayan. Imagine, gipadalang kong notice na embargohon. Diyon sa igayim na ako, ang akong haylak, gibaligyan ako, gitakapal na ako. Ako kabayan. Napakikopyaan to? Wala na. Pero na akong misis siguro. Kung utang karon na lang sa mga 2 million plus. Oo. Kung may impas talaga po ni, mangutang na po ko otro. Grabe kang mga kuan bitaw pagpakaulaw sa ako. Na ako, gahilom na lang ko. Ipalabay lang na ako. How about your family, mo mga anak? Akong gibriefing. Kung mo, tanaw mo, naamang ko'y record sa inyo, kita ninyo ang akong loan. Di ba sila masakitan? Masakitan. Ang sakitan yun. Ako pa, di na makaya na mo. Motong akong mga anak, i-istoryahon ako nga, di mo angay mabalaka. Kadto nga time nga nawaran ka na, nagkakaso-kaso ka na. O, kadto. Say, that effect ato sa pamilya ni mo, sir? Natural, kurog. Okay. Kurog sila. Pero ako nalipay. Tingala sila. Kaya nga naman, umukurog kong apel. Mga matay na akong mga anak. So nakita nyo, kurog sila na hatlog, nag-smile ko. Di ba nalisod sa imong part, Counselor, nga gusto na ka mag-uol, pero di ka mag-uol, gusto ka na maluya, di ka gusto maluya para sa imong pamilya, sir? Dili ko gusto, anak, nga maluya ko tungod lang sa pamilya. Kaya there was, kung maluyang amahan, luya ang tanan. We are the head of the family. Ang sa baka palangga ni Zaldy Ocon niyang pamilya? Ay, grabe. Tinuod lang, buwag ko sa asawa. Okay, buwag ko sa asawa. Akong first wife, nasa Amerika, nag-minyo na. Okay. Wala na din karon na ako'y lugar, nag-atiman sa ako. Partner na ako. Oo, I love her very much. Nami anak. So, o sa ba si Zaldy Ocon isip o sa kaamahan, sir? Well, ako'y unang-una, pasalamat ko sa akong mga anak nga nagtarong og eskwela. So, pasalamat ko nga. And the rest, ang income na ko, wala kinigisulo na ako. Dili man na sila magkahuman og eskwela. Wala ba'y anak nimo na maingon nga pa? Gusto ko musunod sa imong yapak pa. Ay, dili ko na ay gusto. Na ay gusto. Pero ako ro'y nagdumili. Pangita mo kurso nga relax mo. Oo, kay kining ako, wala na ako nagikuha sa eskwelahan. Unsa man nang imo pa? Nagkuduha ka klaseng abilidad. Ay kitawag institution and wisdom. Knowledge and wisdom. Sa manang knowledge, natural. Nakuha na ito, natunan sa eskwelahan. Pero mayong kag-wisdom, gika na sa kalangitan. Na siya ang mugiyaon sa imong buhaton. Batong giingon ako ni mo dito sa Katigil Davao Oriental, Cagayan de Oro. Mauna ni. You are a brand. Yeah, mauna ni. Hindi na ito madinay, mga kaistorya, na Zaldy Ocon is a brand in Cagayan de Oro City. Sige, so sa katapusan, Counselor, kung maabot na ang panahon nga papahulayo na, sa atong labang makagagahom si Brother Zaldy Ocon, usa man ang imong gusto nga madumduman kanimo sa mga katawhan sa Cagayan de Oro City, sir? Sa Ecclesiastes 9:5 giingon man diha nga ang mga patay wa nay kalibutan nga sila naa sa ilalom sa yuta, pero ang mga buhi magkaibaw pa. O gatagan pa nato nag usa ka gwapo nga verse sa Bible. Naka na sa Sira 44:15-14. Ang mga tao nga mga matarong ilubong. Ang ilang patayng lawas tuwa sa lubnganan, pero ang ilang kabantog magpabilin hantod sa kangturan, o ang mga buhi mo'y magpahinumdum kanila. So unsa may numduman, ang atong baruganan, ang microphone, gawa na ko gagamit sa akong kaugalingon, kundi gigamit na ako para sa katauhan na gusto kong masayod sa kamatuuran. Kung ako mamatay, siguro na ay mga luha ng mga tagak sa akong lapida. Apan dili kini luha sa panghimaraot, kundili pagpasalamat nga si Zaldy Ocon may baro para kanamo kami masayod sa kamatuoran. Posible maabot ang panahon simbako ang akong lapida waray buwan gilumot na sa mga luha sa mga tao nga nangatagak mga luha sa ilang mga mata. So sa katapusan na Brother Zaldy, ang ato mga netizens nga nananaw karon sa atong programa, ang sabay mensahe ni mo, sir? Okay. Sa tanan ng mga netizen, dili lamang sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan. palihog suportari kining maong programa sa akong igsoon ni Brother Ardy. Kaya nahibaw ta ang iyahang programa gusto po sa pag-alaga at pagserbisyo sa katawan. So nga ko lang mga igsoon, daghang kayong salamat labi pa sa Cagayan de Oro, Pilipinas, kutob sa akong mga listeners sa atong programa. Makalaom kamo nga si Zaldy Ocon kung asa nagbarog didto matuwad ang atong baruganan. Salamat po mayong kapat. Guys, daghang salamat Brother Zaldy. Salamat kayo. So mga kaistorya, suportahi ang among advokasya sa paghatag og mahinungdanong impormasyon. Please subscribe our YouTube channel and like or follow our FB page Istorya Ta with Ardizon Tulibas Arsua. Hangtod sa atong sunod nga episode. Daghang salamat og maayong adlaw kaninyong tanan. Mga kaistorya, lokal lord nakita ang istorya ang inihilig sa